karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Bisan unsay akong buhaton niya. Bisan hagkan pa nako siya. Yan! Iyan! Iyan na may muna gihanggad sa laksa! Uy, isa Lisa! Ikaw na! Ayaw! Dugay na kong nagpugong sa dili pagpasakit mo! Pinagihagit siguro mo! Ayaw! Sa basta na! Ayaw mo pag-away! Ikaw gina na kaingon yung tanan na laksa! Ikaw! Ikaw! Ayaw mo natin si Ian! Ayaw! Ayaw! Ian! Ian! Paul! Paano sa ganun mo gibuhat ni Ian? Ian! Ian! Pahawa ni Alexa! Ayaw pa si Ian! Nisubra na siya! Iyan ang gihagit ako kasuko! Gawas, Paul! Gawas! Balik na si mong yate. O palayo na ining napita. Alexa, sorry. Gipasaylo na ta ka. Pero dili mahimong magdugay ka dinhi. Dili ko gusto magpatay mo sa iyan tungod na ako. Pero iya kang gibastos. Wa siya respeto nimo. Asawa ka siya amahan. Pero iya kang yagkan. Hantod ang iyang amahan, iya nang giyatakan siya gibuhat. Nahibaw ko. Pero ako ni bahala ni Ian. Mulaban ka ng tawanan. Ako mulaban niya tungod kay nakauyon ko sa gibuhat, Paul. Gibabagan ta ka sa pagpasakit niya tungod kang Ed. Dili mahimo nga moabot ni Ed kining hitabua. Labi na siyang paghawt ni Ian ako. Pero Alexa, Please, Paul. Pauli na. okay. Pero, gusto ka bang magkikisulti ni Sir Ed? Bino. Ni Ao. Noon sumasad ka? Iyan ang samtay mong gibuhat, ha? Ngayon gihag ka ni mo sa Alexa sa mga tubangan? Da. Buong nga lang to sa akong kalagot. Oh, really? Ha? Anyang maglagot ka? Imo kining hagkan sa ngabil sa Alexa? Nadaalan lagi ko sa kalagot na ko. Ay ko to hatagig kahulugan ang akong pagkis niya. Pakasamahan na lang nga gikulata na ko sa Alexa. Kulata ba? Imo lang uto siya gisagpa. Da. Ano lagi to ninyo huna-huna ha? Ganito mahimong ibaliwa lang, uy. Laliman ka? Nga dihagit sa mga tubangan imong gibunot sa Alexa o gihagkan sa ngabil? Tarong bagod na. Nakalitan lagi ko. Tungod lang to sa akong kalagot. Hello, Ed? Alexa, salamat nga nagkakontak ka na. Kumusta naman mo sa isla? Okay naman. Ayaw ka balaka na mo. Salamat nga okay ra mo. Nabalaka kay ko sa posibleng nahitabo ninyo. Wa ko magtuo nga sayong muhapag ang bagyo o naigo ang isla. Dako-dako gyud ang kadaot sa bahay, Ed. Natumba ang kahoy sa luyo o nakasud ang dakong sanga sa kahoy. O may samad si Ian sa tiil. Usa? Unya, usa may inyong plano? Nanawag ko sa Eagle Air. Dili pa sila magkapalupad og helikopter kay may kadaot usab sa ubang helikopter nila. Ila pa kining tanawon. Kung mauna, magbarko na lang ni. Sige. Ihapit lang og ospital si Ian. Sige. Ay, yun na. Kinsa man ning cellphone ang imong gitawagan. Ha? Kang Noy Kanor ni. Ang tigwa nga maglabangan diri sa Isla Verde. Mao ba? Ang mayo noon nga nay laing tao nga makatabang ninyo diha.
Sige. Mayo. Magpaabot lang ko sa iyong pagpauli uban sa inyong plano bahin na ng mong isla. Ed, mao din yung isla nga gusto si mong asawa? Oh, oo. Maunang isla ha. Ayaw ka pala ka. Panindutan ko ng isla. Salamat, Alexa. Bye, Ed. Bye. Nga ipahiyo man ka, sir. Nalipay lang ko nga way daw tang hitabo ni Ian ug ni Alexa sa Isla Verde, Binoy. Oh, mahayo noon, sir. Binoy, pahirumduman lang ta ka sa atong sikreto. Oh, Sir Edoy. Ang atong sikreto. Sikreto yun na, sir. Nala, sige. Mupuhay una ko. Okay, sir. Wa, tayo lakaw karon. Relax lang din sa bahay. Agoy. Salamat. As kang haya-haya. Hayang-hayang nasabi ako ini karon. Wa pa mabalik si Alexa. Ian. So, kahiro gusto noon. Kung noon sa gigibati imo para anang imong ina-ina. Kabay lang yan ng pangutaan na, oy. Wa ni lami para nimo. Pero lami ni para nako. Sabot ka? Aw, lagot ko niya. Mao nga, ako siyang gihagkan. Lagi ko kayon sa imong gibuhat. Para ako lang imong mga ngabil iyan. Para ako lang na. Lira, Di ka bagin mo sakay sa akong yati, Polisenyo? Di na kumay mong piyaan ng anak sa kumpana, Paul. Gawas pa, doon na pa may buhaton din sa isla. Ayaw pagsugot nga hagkan pa kaniiyan, Alexa. Ha? Usman ako ang pagpasabote mo. Sige buhat ni Ian ni paghawak mo. Ay nanigis ko ti Paul. Di ka gusto miskutan tod kay lainan ka magunahon na? Or mahadlok ka nga ma-develop ka sa anak siyong bala? Paul, Usahay ang relasyon. Magsugod lang sa kahawak, Alexa. Oh. Kung naibaw ko, nga doon mga hawak ka magdaog hilo. Nga mo pilit si mga una o inanay nga magguba sa tarong mong prinsipyo sa kinabuhi. Paul, dili may tabong luiban ko ang akong bana. Nakadungog ka ba sa panungtingon nga ang batong bantilis? Wa ko mahibaw. Kanang batong bantilis, mao ka na ang usa sa labing ligong bato sa tubig. Apan sa kanunay nga pagtuo sa tubig, mausap ang porma niini. Nadutlan kini sa gitawag kang usapan. Paul, Ug lahadto ko, nas kanunay niyong panag-uban iyan. Ang kasuko kayong gibati sa susa, mahimong kugma. unsa? Nahadlo ko, nga ang kasuko, mahimong kugma. Dili na mahitabo. Dili mahitabong hugaw-hugawan ko ang ngan sa kumpana tungod sa iyang anak. Dili na mahitabo, Paul. Kung dili ka gusto may tabo ka na, Alexa, palayo ka iyan. Ayaw pagdot-dot niya nga kamurang duha. Paul, Kung wasay kahadlok kami hawak nimo sa mga tubangan ni Lira, nagpasabot kini. Nga naulipon siya siyang pagbati na nimo. Pusa, kinahanglang dipinsahan nimo ang iyong pag-asawa, Alexa. salamat sa tambak, Paul. Salamat kayo. Saan sa dia liras? Layay. May problema. Nagbog naman ko.
Nya ikaw, mura man lagi kagwa. Limot ka nga, di mo ko mahubog. Sige, sounds na yan. Okay. Dali. Yeah. Is this love? Every day and every night together. Uy, nausa ka. Kabaw di ka yung kanta ha? Oh, my hands, yes. Of my single bed, we share the same room. Yeah. Oy, is this love? Is this love? Is this love? Is this love that I'm feeling? Hey. Oy, ay mami, ay naman ng imong kabet, ha? Lira, ikaw na yung timan anang iyan, ha? Matuog na ko. Oh, kagita ka? Dira, kita ka? Wa ko tagda. Okay lang. Ano day? Yan, sag ko. Alexa, mami, ati man ako. Ano sama ka? Nainlove na kasi mong ina-ina? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!